DXDC Radyoman Report. Kasamtangang gimuntar na karon ang dakong tent nga magsilbing event area alang sa pag-abli sa Davao Coastal Road Phase 1 karong along Sabado kon sa Hulyo 1, 2023 og niini nangandam na samang Balyok Police Station alang sa deployment sa pwersa nga magpagud sa seguridad sa Coastal Road sa may Matina Playa sugod og Manganlawa. Suma ni Balyok Police Station Chief of Police Major Romeo Mapano Jr. magpakatag kini og iyang 14 kasakop nga langkuban sa regular personnel o sa police auxiliary diin ang ilang tahas mao ang pagbantay sa kaluwasan sa mga bisita ug sa tanang dunay kabahin sa Coastal Road opening pila ka adlaw gikan karon og diini gibutyag ni Mapano Jr. nga lauman sab sa general public ang random checkpoint nga himuon sa pipila ka area og labaw na sa portion sa Coastal Road area nga nasulod sa area of responsibility sa Police Station number 17. Hinuon walay apay nadawat nga direktiba Balyok Police Station gikan sa ilang labaw kung unsang mamahimong papel nila o unsa ang ilang mahimong papel gawa sa pagbantay sa seguridad sa adlaw sa pag-abli sa Coastal Road. Gikan sa Balyok PNP kasama mo sa balitang serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyo Man Joel Veray Tatak RMN. Tatak RMN.